Matats, good morning. Atong duulo ng atong kampi kay nagkabwa. Maulan nga kabuntagon matats ha, maulan nga kabuntagon. Domingo karong adlaw. Atong market 1, walay barilis. Uy, nanapi kumi oh. Oy, very good. Yugasan ng atong isda. Kayod nga kayod. Oh, kalami sa mong sudanon. Oh, pandamay. Di jud mawala ni puyo ba? Pwede di jud ni puyo ba? Ha? Sabay na tagwa ron na tat kay kuha ka tunong. Kap, good morning. Morning. Kita tapos sa mong kapitan nga gwapo. Oh. Awat coba kayak itu. Ito market 1 matat, suwa tayo bariles basta Domingo. Mingaw ang atong market 1 kay walay barilis. Lupa gini ngayon. Ngay. Hoy. Ay sus, maayo na ana, basta na. Oh, matats. Dagaan po ta sa tong kapitan matats. Okay lang ng gamay basta na. Maunsa. Pila ra gyud sudan-sudan god. Lami kay sugba-sugba nga ning ulan-ulan. Lami kay kaon-kaon. Unya na to isip ni matats ha. Yatag na sa tong amigong kapitan Junjun. Pagsero. Tugnaw na, kuro-kuro na sa katugnaw. Kasan naman. Ikasugasan na matats, iigang siguro. Wala problema. At least na Bagyan ko nyo. Kamu ha? Oh, bagyan nyo kay kuha na tutong balde. Agi sa tamatats. Kalapos man. Paano isda dito, Ting? Last tiradas na na. Oh, itagaan yapon ko dito bisa gameres lag kuha. Nga nakabutan ang atong kapitan. Mapagmahal. Tadako sa balo eh. Silo man. Tumukos eh. Bigyan mo to. Ya to, tanaw na to tanan. Ay, napa man di ay?